Rivers in the desert will I see. Heaven and earth will fade, but His word will still remain, and He will do something new today. Oh God, make a way where there seems to be no way. He works in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my guide. Hold me closely to His side. With love and strength for each new day. He will make a way. He will make a way. With love and strength for each new day, He will make a way. He will make a Hallelujah. Check. He will make a way. Check. Hey. Check. Hey. Check. The Bible says it's a good thing to give thanks to the Lord. Amen. Check. Hey. Check. Hallelujah. Check. I come before you today. There's just one thing that I want to say. Check. Thank you, Lord. Check. Thank you, Mic check. 1, 2. Check. 1, 2. all you've given Check. to me. Hey. Check. For all the blessings Check. that I cannot Check. see. Check. Thank you, Check. 1, Lord. 2, 3. Mic 1, 2. Thank Check. With a grateful heart, with a song of Check. with an outstretched Check. just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. For all you've done in my life, you took my darkness and gave me your light. Thank you, Lord. Thank you, Lord. You took my sin and my shame. You took my sickness and healed all my pain. Thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a song of praise, with an outstretched arm, I will bless your name and thank you, Lord. I
wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Yes, we do. For all you've done, for all you're going to do. Thank you, thank you, thank you. Yes, we do. Maayong buntag ka natong tanan. Malipayon ba ang mga anak sa Ginoo karong adlaw? Amen no. So kay kita karon na anian usab kita aron pagsimba sa atong buhi nga Dios. Og maayong buntag usab sa mga nagsunod sa Facebook Live karong adlaw og sa tanang naminaw sa atong FM station sa 101.3 Shine FM. Diri na nukad sa the Queen City of the South, diri sa Sardinia, Malabayog, Cebu. Og sa dili pa nato sa dili pa tamo adto sa ato ang kinatibuk ang pagdaig sa atong buhi nga Dios arita sa pag-ampo arita sa mga prayer ni Teresa. Amen. Hallelujah. Agig pagsugod sa atong pag-ampo. Akong gihangyo ang matag usa nga mamarugta o atong gamiton ang atong sentro ang atong kasing-kasing ug gunahuna sa presensya sa atong buhi nga Dios. Ya sa imong pagbarog igsuon, pwede kayo ta molito kung mga pag-ampo. Pasalamat sa atong buhi nga Dios nga karong adlaw gidala ta ni Lord dire aron magdaig magpasalamat sa atong buhi nga Dios. Magampo kita. Labing gamhana ng mga Dios na ining sayo sa kabuntagon amahan. Ania kami Lord ang matag-usa ka ni namo nga mga kaigsuonan diha sa pagtuo Ginoo. Lord, salamat Ginoo nga imo kaming gidala diri nga safe and sound Ginoo. Salamat Ginoo nga imo kaming gipukaw Lord sa sayo sa kabuntagon amahan. Ang rason nga imo kaming gipukaw amahan aron makapasalamat kami nga kanimo. Makaduol kami nga kanimo o Dios. Salamat sa milagro Ginoo, protection sa among pagkatulog hantud karon amahan niining orasa Ginoo nga imo kaming gidala diri Ginoo. Kay ang rason Ginoo nga karong adlaw amahan, ang rason nga imong gibuhat ang tao Ginoo aron mo daig mo alagad gana kanimo Ginoo. Salamat sa matag-usa amahan bisan pa sa kabisi Lord God sa tibok semana amahan. Salamat Ginoo sa imong mga kaanakan Lord nga karong adlaw wala gid mi pakyas Ginoo nga karong adlaw Lord God adlaw para kanimo o Dios. Lord, nakakita ka man Lord God sa among kasing-kasing physical, spiritual nga bahin amahan. Lord, kung aduna man may mga igsuon, aduna may igsuon Ginoo nga nangayo diha kanimo og kaayuhan amahan, kumpletong kaayuhan Lord Jesus. Wala imposible nga na kanimo Lord, kay diha sa pangalan na Jesus mahimong posible ang tanan amahan. Inana ka nga Dios nga milagroso Ginoo. Mudango busalig kami nga kanimo, dili gid mi nimo pakyason amahan. Lord Jesus, ikaw usab Ginoo
magakural ka namo Ginoo gikan sa among pagsugod hantod sa pagtapos Ginoo nimo ang upat ka suok Lord God nimo balay alampuanan Lord God among gipangayo kanimo Lord ang protection Ginoo nga ikaw o Dios magka-cover Ginoo nga walay buhat sa kaaway Lord God nga makasulod Ginoo kay imo kaming gisiluhan Ginoo sa imong balang dugo Lord Jesus nga giula dito sa cross Amahan. Lord Jesus, amo usab gidala sa mga pag-ampo nga na kanimo Ginoo bisan pa Lord ang modala sa mga alawiton Ginoo imong ubos nga alagad Lord God sunglid Ginoo even sa mga backup Lord God Lord among giampo nga na kanimo Lord Jesus nga karong oras sa Lord God karong kabuntagon Ginoo Lord nga walay laing daygon Lord God sa mga kasing-kasing Lord God bihugi Lord God sila Ginoo nga gamita sila Amahan nga ang tanang mga katawhan Lord madala diha sa imong presensya Ginoo nga diha sa imong presensya Ginoo mabati ang kalipay kalinaw katagbawan diha lamang makaplagan diha sa imong presensya o Dios bisan pa Ginoo sa mga mag-play sa mga instrument Ginoo ikaw usab Lord magapanalangin sa ilang mga kinabuhi dihugi usab sila Lord sa dobeling dihug Ginoo even sa tanang mga gamit Lord God nga mga instrument Lord God nga walay mga kakulian Ginoo nga hantod sa paghuman Lord nga nindot Lord Jesus ang kanang mga instrument Ginoo nga walay mga kakulian in the mighty name of Jesus bisan pa Ginoo sa magdala sa imong pulong Lord God ikaw usab Lord magapanalangin sa iyang kinabuhi Lord God nga ang mga pulong Ginoo nga imong ipaabot karong kabuntagon Ginoo nga ikaw o Dios magadihog Ginoo nga masabtan namo Ginoo ang imong pulong Ginoo sa yano nga paagi Lord God tabangi ang among mga kasing-kasing Amahan nga malipayon kami nga modawat Lord Jesus sa imong mga pulong Ginoo kay ang tao Lord God dili mabuhi sa panlamang kundi sa matag pulong Lord nga iga sugilon sa imong alagad Ginoo nga imong gigamit Ginoo bisan pa Ginoo among giampo nga na kanimo o Dios sa nagpaingon pa diri Ginoo ikaw o Dios magauban kanila Lord God magatipig sa ilang mga kinabuhi Ginoo aduna sila'y malipayon nga kasing-kasing Amahan nga musulod din imong palalimpuanan Lord Jesus excited sila Ginoo nga ikaw ang Dios madaig mapasidunggan mapataas mapayaw Lord sa tibuok namong kinabuhi Amahan bisan pa Ginoo sa among mga kasalinganan diri Amahan salamat sa ilang mga kinabuhi Ginoo nga ikaw ang Dios nagatiman nagpanalangin nagatipig sa ilang mga kinabuhi sa matag family o God Lord ang imong pulong Lord Jesus nga madunggan nila Lord God nga maantigo sila Ginoo nga modaig sila kanimo Amahan pinaagi sa imong pulong Ginoo bisan pa Ginoo sa among giampo nga na kanimo Lord God sa mga tanang leaders Ginoo sa tibuok kalibutan Amahan Lord kung giampo nga na kanimo Lord Jesus ikaw Dios magapanalangin sa ilang mga kinabuhi ang mga pag-ampo Lord God nga butangan minimo Lord God og leaders Ginoo nga adunay kahadlok nga na kanimo adunay pagtahod nga na kanimo Lord Jesus Lord kay imong gihigugma Ginoo labi na gyud ning nasud sa Pilipinas Ginoo imo kaning gimahal Amahan busa Lord magabutang ka Amahan og mga leaders Ginoo nga adunay pagtahod og kahadlok nga na kanimo Amahan aron ang tanan Ginoo nga mga katawhan Lord Jesus nga maantigo nga magadaig sila nga na kanimo Amahan nga walay laing Dios nga daygon walay laing Dios nga alagaran simbahon ikaw lamang Ginoong Jesus bisan pa Ginoo among giampo nga na kanimo Lord Jesus bisan pa Lord God sa adunay mga balatian bisan asa man karon Ginoo
naman silang balay, naman sa hospital, Lord Jesus. Amang giampo nga na kanimo, Lord God, ang kumplitong kaayuhan, Amahan, nga masinati nila, Lord God, karong orasa, karong adlaw, karong pitsaha, Ginoo, nga dili ka mubuong kamot, Ginoo. Taas ang imong kamot, Lord Jesus, sa paghikap sa nga balatian, Ginoo. Bisan pa, Ginoo, dili ka bungol, Amahan, dili ka buta, Lord. Ikaw ang Diyos na kita, Lord, na kadungog sa mga paghangyo, sa mga labi na gyud sa dunay mga sickness, Lord God. Ikaw, O Diyos, maghatag og kumplitong kaayuhan. In the mighty name of Jesus, hatagan nimo sila higayon, Amahan, nga makailas sila kana kanimo, Lord Jesus. Aduna kay mga lagad sa Ginoo nga imong gamiton, Lord Jesus, sa pag-share sa imong pulong, Lord God. Bisan pag Ginoo, amang giampo nga na kanimo, Lord Jesus. Ang tanan, Ginoo, nga nagsimba, Lord God, sa spirit and truth, Ginoo, as ikaw ang Diyos na kakita og asa man silang lugara, asa man silang dapita, Lord. Lokop, Lord God, tibok nasod, Amahan, ikaw, O Diyos, magpadalangin, usab, Lord. Magaproteksyon, usab ka, Lord Jesus, sa ilang mga kinabuhi, Lord Jesus. Nga duyog, usab sila, Ginoo, karong orasa, Ginoo, adlaw para kanimo, Lord Jesus. Nagadayeg, usab sila karon, nagasimba nga na kanimo, Lord God. Dili man mi pariha og kartula, Amahan, pero ang among giilagaran o ang ilang giilagaran, usara nga pariho nga Dios nga mao sa Ginoong Hesus, wala na ilain pa, Ginoo. Ug bisan pa, Ginoo, magiampo nga na kanimo, Lord Jesus, sa nagsunod, Lord, sa ampulong mo kinabuhi ko. Ikaw, O Diyos, magapanalangin sa matag usa nila ka kinabuhi, sa matag tagsa nila ka family, Amahan. Padayon ka mag-sustain, Ginoo. Padayon naman silang i-bless, Ginoo. Ikaw ang Diyos na sayod, Amahan, kung unsay naa sa sulod sa ilang kasing-kasing, Ginoo. Nangandoy man sila kaayuhan, uhaw man sila diya sa imong pulong, Amahan. Karong orasa, Ginoo, Lord, mabusog sila sa imong mensahe, Ginoo. Gamita ang imong alagad, Lord Jesus, nga mas mainit pagid sila, Ginoo, nga magkalayo ang ilang pag-alagad sa pagsimba o pagdayeg na kanimo, O Dios. Bisan pa, Ginoo, magiampo nga na kanimo, Lord Jesus, sa nagsunod sa Shine FM 101.3, Ginoo, nga nanukad diri Sitio Kalugtugan, Sardinia, Malabuyog, Cebu, Ginoo. Padayon usab, Ginoo, mag-bless sa ilang mga kinabuhi, Lord God. Padayon mo silang hatagan, Lord God, sa ilang mga gikinahanglan, Amahan. Lord, tabangi usab sila, Ginoo, nga tanan nilang gipangandoy, Ginoo, kung ikaw ang Dios mas sentro sa ilang mga kinabuhi, walay butang nga dili nimo ihatag, Ginoo. Kay kung unahon ka namo, Lord Jesus, sa pag-alagad, Lord God, ang tanang mga butang igadugang ragyod, Amahan. Salamat, Ginoo, sa imong gipasinati, Ginoo, sa mga tagsa-tagsa na makakaigsuunan, Lord, ang mga pinasahi nga pabor, Lord Jesus, nga imong gipasinati sibo sa imong pulong, Ginoo. Lord, nasinati na mo, Lord Jesus, ang imong mga pulong, Lord God, nga buhi, matuod, Ginoo, nga gipasinati sa imong mga kaanakan, Amahan. Dalaygon ka nga Dios, Ginoo, niining sayo sa kabuntagan. Kanimo lamang, O Dios, ang pasidungog pasalamat sa pangalan na Jesus, ang tanang anak sa Dios, magaingo. Amen. Usbon ko, maayong buntag ka natong tanan. Yes, hallelujah. Andam na ba kita sa pagdaig sa tong buhi nga Diyos, mga igsoon? Amen, hallelujah. So before kita mudaig sa tong buhi nga Diyos, atong abi-abihon, atong tagsakat may kaigsuunan, kay nag-ingo man diha sa awit nga, awit sa panag-abi-abi. So atong himamaton ang atong tasatagsa kaigsuon o atong lamanuhon. Men, atong mamato na ito sa tagsa kamay sa ipagkita. Igsuon, maglamanuhan, ipakita
Busa niya kami, Lord. Ang imong mga katawhan, Lord. Namudayig, musimba, diha kami kanimo, Lord. Sa pagpakita sa among pagpasalamat, diha kanimo tungod sa imong pagkamayo, Lord Jesus. Naghahalad kami sa mga pag-awit, Lord. Nga ikaw ang mapataas na inyong kabuntagan, Lord Jesus. Yes, Jesus. Yes, Jesus. Ni ako maghahala, ni ako sa pag-awit kanimo, ni ako nagpaubos paghatag himaya. Kadungganan pagdali. Yes, Lord, niya. Di ako maghahala, di ako sa pag-awit kanimo, di ako nagapaubos paghatag himaya. Kadungganan pagdaig. Dios Espiritu, yes Lord, yes Lord, kung saan ka na ako. Dios Espiritu, pon ako samtang maghahalad kanimo. Ni amin, Lord, sa kahalad. Di ako maghahala, di ako sa pag-awit kanimo, di ako nagapaubos paghatag himaya. Kadungganan pagdaig. Lord, Dios Espiritu, Dios Espiritu, kung saan ka na ako. Dios Espiritu, pon ako samtang maghahalad kanimo. Dios Espiritu, pon ako samtang maghahalad kanimo. Yes, Jesus. Hallelujah, Lord. Thank you, Lord. Yes, yes, Jesus. Yan ang katawhan, Lord. Nag-aawit, nagpasidungog sa imong pagkamayo, Lord. Yes, Jesus. Hallelujah. Busa karon mga igsoon, nining dapita, atong daygon atong buhi nga Dios sa atong mga kusog. Sa mga pagdaig, Yes, sa mga Lord. awit nga makalangit. Glory, thank you, Upan sa mga Jesus. panagsayaw, Lord. Mga igsoon. Yes, Jesus. Hallelujah.
Mga pag-awit na mga ikabalos niya kanimo, Lord. Mga panagsayaw. Yes, Yes, Jesus. wala kami laing ikabalos na kanimo amahan mga pandaing. Yes, Pagsimba kanimo lang. Yes, Lord. Ako bang ang mga kalisod? Isago bang mga unos o balon? Apay na di paso. Yes, Lord. Wamahuti ko sa Mahuti so. Tunog ko bagyo sa kinabuhi ko. Di mo mahadlok kay naakaginoo ang ikabalos ko. Mao ang pagdaig ko. Ang pagsayaw, ikabalos ko. Ang paglukso, ikabalos ko. Pagpasalamat, ikabalos ko nimo. Ang pagsigit, ikabalos ko. Ang pag-awit, ikabalos ko. Mga pagdaing, ikabalos ko nimo. Hallelujah. Ako bang ang mga kalisod? Gisago bang mga unos o balon? Apan ang libaso. Yes, Lord. Wamahuti ko sa Wamahuti so. Tunog ko bagyo. Tunog ko bagyo sa kinabuhi ko. Di mo mahadlok kay naakaginoo ang ikabalos ko. Mao ang pagdaig mo. Ang pagsayaw, ikabalos ko. Ang paglukso, ikabalos ko. Pagpasalamat, ikabalos ko nimo. Ang pagsigit, ikabalos ko. Ang pag-awit, ikabalos ko. Mga pagdaing, ikabalos ko nimo. Yes, Jesus. Mga pagdaing, Lord Jesus. Among ikabalos diha kanimo, Lord. Sa kung sa mga pagsulay, madangat sa mong kinabuhi. Ikaw lang ang among pasalamatan. Yes, Jesus. Ang pagsayaw, ikabalos ko. Ang paglukso, ikabalos ko. Pagpasalamat, ikabalos ko nimo. Ang paglukso, ang pagsigit, ikabalos ko. Ang pag-awit, ikabalos ko. Mga pagdaing, yes, Lord. Ikabalos ko nimo, Ginoo. Hallelujah. Thank you, Jesus. Amo pa kang sayawan, Lord. Yes, sa mga Lord. sayaw nga walay tihik-tihik. Amen. Ikaw lang mong angayan nga ihatag na mong Yes, pinakadabis Lord. ng mga kusog sa mga panagsayaw, Lord Jesus. Yes, Jesus. Sa mga paglukso, sa mga pagpakpak, imulong lamang, Lord Jesus, sa mga pagpasidungog. Yes, Lord. Sa mga Hallelujah. igsoon, atong ihatag atong mga kusog sa panagsayaw sa atong buhi nga Diyos. Hallelujah. Amen. Thank you, Lord. Atong
adunay gininhawa Muday kong musimba Tanan na lang niya Kay gituhan ng tanan lang sa ako Sayaw-sayaw ta Sayaw ako'y dihig-dihig Sayaw sa kalipad Magsaya ta kanunan Magdari ka mag-iwan Lukso ta Lukso ang pinakakuso Sige lukso Tanang mo lukso Dahil ko ta ang Papakta Lalo-lalo Kini ang pagsimba Nagipangita sa buhay Diyos Dahil gunado siya sa pagdaig na walay tihik-tihik Walay pugong-pugong Buhatong ta sa pagsiba Tanan niyang katawhan Tanang kanasuran Dahil ko nang iyang ngalan Tanang adunay gininhawa Muday kong musimba Buhaton ang tanan alang kaniya Kay gibuhat ang tanan alang sa ako Mike Son Musayaw-sayaw ta Sayaw ang pinihig-ihig Musayaw sa kalipay Magsaya ta kanunan Mudaig ta matiyon Lukso ta Lukso na pinakagusto Sige lukso Tanan mo lukso Dahil ko ta ang Ginoo Papapapapta Papamagalo-lalo Hindi ang pagsimba Nagipangita sa buhay Diyos Sayaw-sayaw ta Sayaw ang tihik-tihik Sayaw sa kalipad Magsaya ta kanunan Mudaig ta matinon Lukso ta Lukso mga ikson Lukso ang pinakagusto Sige lukso Tanang mo lukso Dahil ta ang Papapapapta Lalo-lalo Kini ang pagsimba Nagipangita sa buhay Diyos Musayaw-sayaw ta Sayaw ang tihik-tihik Musayaw sa kalipay Magsaya ta kanunan Mudaig ka matinon Lukso-ikson Lukso ta Lukso ang pinakagusto Sige lukso Tanang mo lukso Dahil ko ta ang Papapapta Papamagalo-lalo Hindi ang pagsimba Nagipangita sa buhay Diyos Jesus Hallelujah Thank you Lord Jesus sa kusog nga imong gihatag nga among nagamit sa pagdayeg diha kanimo Lord Jesus
Yes, Jesus. Hallelujah. Diha lang jud kanimo, Lord. Ang among mga pagdayeg, Lord. Kay walay makatandi diha kanimo, Amahan. Sa mga butang ning kalikutan, Lord Jesus. Ikaw lamang, Lord, ang taas sa tanan. Ang hari sa tanang hari, Lord. Busa, Lord. Ang ayan kasamang pagpasalamat, Lord Jesus. Hallelujah. Walay makatanda sa pagkamaayo mo, o dili masuko
kagamahanan, Lord. Musa ang ayan ka sa among pagpasalamat. Yes, Jesus. Alang lamang kanimo, Lord, ang mga himaya kanamo siya, Lord. Yes, Jesus. Alang kanimo ang himaya. Yes, Lord. Alang kanimo ang pagdali. Hallelujah. Gikan kanimo ang puso, para kanimo ang tungod. Alang kanimo ang himaya, Lord. Alang kanimo ang himaya. Alang kanimo ang pagdali. Gikan kanimo ang gusto. Gikan kanimo ang gusto, para kanimo ang tungod. Oh Diyos, ikaw ang tinugdaling tanan sa matagal lang sa among mga panginahanglan. Oh Diyos, ikaw man ang dalampanan, kay ikaw man ang tinugdaling tanan. Alang kanimo ang himaya. Yes, Lord, alang kanimo ang pagdali. Gikan kanimo ang puso, para kanimo ang tungod. Oh Diyos, ikaw, Lord. Ikaw ang tinugdaling tanan sa matagal lang sa among mga panginahanglan. O Diyos, ikaw man ang dalampanan, kay ikaw man ang tinugdaling tanan. O Diyos, ikaw ang tinugdaling tanan sa matagal lang sa among mga panginahanglan. Diyos, ikaw man ang dalampanan, kay ikaw man ang tinugdaling tanan. Kay ikaw man ang tinugdaling tanan. Kay ikaw man ang tinugdaling tanan. Yes, Lord. Hallelujah. Ikaw ang tinugdaling tanan, Lord Jesus, ni ining kalibutan na, Lord. Wala kami amo kundi imo kaning tanan, Lord Jesus. Busa imo lang jud ang mga himaya, Lord. Amo magpasalamat, amo mga kusog na amo gigamit para diha kanimo, Lord. Para sa pagdayeg diha kanimo, Lord Jesus. Yes, Jesus. Ladyo kay kapareha, Lord Jesus. Imo lang jud ang tanang himaya, Lord Jesus. Imo ang tanan. Kay ikaw ang tinugdan, Lord Jesus. Busa ikaw ang asadag among dalampanan, Lord. Kay ikaw ang mumugna nining kalibutan na. Busa ihalang jud may muduol diha kanimo sa among mga problema nga mudangat sa kinabuhi. Ikaw ang mong kasumbungan, Lord.
Wala kami mahimo kung wala imong tabang, wala imong kusog, Lord Jesus, wala imong pulong sa mong kinabuhi. Wala kami mahimo kung wala na, Lord. Usa kanimo lamang, Lord Jesus, ang mga paghimaya, pagpasidungog, pagpasalamat, ang tanang Kristohanon, magaingong. Amen. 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 Na-bless ba ang tanan sa awit makalangit? Amen. Kung na-bless ang tanan, maingog, amen. Ha, moingon og hallelujah. Hallelujah, no. Nindot kayo mga awit, mga igsoon, no. Ang Dios ikaw ra gyud ang angayan sa among mga pagdaig. Amen. Amen, no. So arita sa scripture reading nga pagabasahon nako. Ako 21 taron ba? Naradi ay. Scripture reading nga pagabasahon ni Sister Pamela. Mayong buntag ka natong tanan, atong palihog ko sa pag-abli sa atong tagsa-tagsa ka Biblia og ato ang palihog po ko og pagtindog. Og ato ang opinion ng atong Biblia sa Santiago 1 hangtod 8. Gikan ni Santiago nga sulugoon sa Dios ug sa Ginoong Hesukristo alang sa tanang katawhan sa Dios nga nagatibulaag sa tibuok kalibutan. Kumusta? Pagtuo ug kaalam. Mga igsuon, isipa nga bulahan kamo kun ang tanang matag sa pagsulay moabot kaninyo. Kay nasayod kamo nga ang inyong pagtuo gisulayan lamang aron manahimong malahotayon. Panigurua nga ang inyong pagkamaluhat tayon mahigpit aron manghingpit gayod kamo og dili makulangan sa bisan unsa apan kun diha kaninyo may nakulangan og kaalam papangayua siya sa Dios og dili gayud siya mapakyas kay ang Dios mahitungod natagon og maluluyon man sa tanan. Apan ang papangayo siya sa uban, ang pagtuo sa walay gayoy pagduha-duha, kay ang nagduha-duha sama sa balod nga masunod bisan asa huypa sa hangin. Ang tawo nga sama niini dili makapaabot nga hatagan sa Ginoo sa iyang gipangayo, kay duha-duhaon man siya ug walay tumong sa tanan niyang buhaton ang pulong sa Ginoo. Amen. So, ari na ta sa kaybaw ko nga kitang tanan adunay kadaugan. Amen. But for now, the person who will be giving his testimony will be Mr. Angel Flores. Atong pagpakan ang Ginoo sa iyang kinabuhi mga igsoon og atong paminawon ang iyang dakong kadaugan. His greatest testimony to the Lord and of his life. Amen. One hour, Angel? Okay. Translation. The first. Okay. Uh, good morning, everyone. Happy Sunday. This is my first time ever doing a testimony. So I never done one before. So it's a new experience, which is in a way good. So coming here to the Philippines was a long travel from flying Ontario, California,
which took 17 hours, 15 hours from Ontario, California to Taiwan. And that flight was, I believe, 12 hours. And experience Taiwan was something new because it's a very big airport, which I felt like I was going to get lost there since it's just very big and there's a lot of stores and stuff you can buy before leaving Taiwan. And once I got to the gate that I had to get to for Cebu, Philippines, it was a 3-hour wait. A bit nervous because I've never left the United States. The only place I've left the United States was to go to Mexico, and that was more with family. And this was like a solo trip all by myself. So experiencing that was something, but I had to do it in order to meet my then fiance, who is now my wife. And once I got on that plane to coming to Cebu, and it was 2 hours, felt very fast because it was way better than the Taiwan flight. And meeting Charlie was exciting, and meeting Wendy and Erich, and experience of the Philippines for me, it has been a very great opportunity, a great thing. I've met a handful of wonderful people who are very welcoming and who had greeted me with respect and shown me respect, and I'm very thankful for that. And just being here in the Philippines, I felt very safe more here than in Mexico and in the United States. I don't really have to fear at all of anything. I could just like walk from the house to Mama Brazil's place without being scared. Go to the old house and like feed the pigs, the chicken. Even go to the main town and get a haircut or do grocery shopping. And it's just been pure safety for me here, more because in the States, I just felt a bit unsafe, and in Mexico too. So finding a place I feel safe, I'm very grateful for, and I'm grateful for the person that I've met. And the one thing I'm grateful for to experience was the church anniversary. It was a wonderful anniversary to see because it's something I've never seen in America that churches have anniversaries. So experiencing that here, meeting a lot of people, enjoying the food, it was a wonderful, wonderful time at the church anniversary. And I hopefully hope I can enjoy the next year's church anniversary of next year. Uh, so before coming to the Philippines, I was a person that rarely went to church for the Catholic Church. The only time I went to church for Catholic was on a specific anniversary in December for, I think it was something to do with the Rosemary. But I rarely came to church on Sunday. But since coming here, I came to church every Sunday with my wife and her family. And on the times that we have not come to church, we've always attended, seeing it online, so that we're not missing what happens during church. So in a way, I am happy to attend church. I like it. It changes up a routine of what I normally do. And I just enjoy being here and learning from what the pastor says when he does his readings. Like I said before, I was a Catholic. I decided to get baptized as a Christian
to follow my wife's religion so that when we have children of our own, they could also be in the same religion as us, and that there's no difference between me being in a different religion and my wife being in a other religion. So that was my choice to get baptized, and I'm glad I got baptized to be in the same as my wife in the same religion. Then me and my wife got married June 1st of this year, an exciting time. I'm grateful of the person who handled of the wedding planner. I think her name was Christy. Very glad of her. She did a phenomenal job for our wedding, and I'm grateful that everyone could attend to our wedding and our big feast on Tuesday. It was a wonderful time. And it's a very memorable memory for me to have, and it was a beautiful day to have everyone there. Uh, I am a beginner with learning the Bible. I'm taking baby steps, but I am learning the Bible each day as I can. I read one chapter a day. Maybe once in a while I'll read 2 or 3. And right now I'm on Matthew 21. I'm almost done with the Matthew. And reading the Bible, I asked Chatty for a deeper meaning of the chapter and the verses that I read. That way I'm a little bit more knowledgeable of what I'm reading, so that way I can understand the Bible more. And I will continue on reading the Bible and try to finish the Matthews and go on to the next chapters. And I do hope God blesses my wife and me to have our own child soon. For me, I would like to have a little girl because I would want a little princess. But if we do have a boy, I will still be happy no matter what. And I hope we are blessed with that. And that is all that I have to share. And praise the Lord. So, nindot kay ang kadaugan, no? Ang atong maingon dyan, no? Wow. Wow kay. Dili. Ansa may... Betaw, no? Sa iyang sa akong nakuha sa iyahang testimony nga, taas daw kuno kaayo ang oras nga gikan siya sa Mexico padung diri, no? Tungod lang kay para ma-meet ang iyahang wife, di ba? Unsa gid ka grabe ang iyahang giantos para ma-meet niya ang wife, and kanang kita gani no mga igsoon usahay sa atoa sa una nga mga pila ka minuto ra siguro nga adtuon dito murag kapoy naman ta, pero siya 17 hours gikan sa Mexico, another trip gikan sa Taiwan to Cebu unya. Grabe, 'di ba ang Ginoo? Unya, ang sabat ang akong nakuanan jud no katong i-bless ko siya with mga anak ko no kato. Murag mo man gito ako nakuanan, nakalimot man ko sa uban, murag dito akong naapas ba. Dele. Deo na grabe kayang mga iyahang ang Ginoo nga ni kuyog sa ilang marriage nila ni Cherry og antod karon ang iyang giingon gani nga mas nindot pa kuno diri ang lugar kay safety kaysa sa Mexico, kay bisan kuno moadto kuno siya sa balay ni Mama Rasil kuno adto sa ilang old house manglalog sa baboy adto sa lungsod, safe lang kuno kaysa sa Mexico ba. Murag atong mga igsuno ang atong mga kanani nga murag di na gid siya ganahan mo uli sa kuan niya. Ganahan siya jud pod. Ang mas nakaindot, ganahan siya nga inig next anniversary ganaa siya diri. Oh, di ba? Nindot kayo. What a story, eh? So usa pa man yung ganahan i-clarify ato iyahang testimony, guys. Ay, guys, mga igsoon. Ay, sorry. So, naapabay ganang iklaro. Murag ang nindot lang at ang
punto lang jud ato nga the Lord is good all the time. Bisan asa, di ba? Kay bisan asa siya ang Ginoo nagauban agyod. Inga na gid siya. Amen. So arita sa sunod ang special number sa to atira sa asa to? Yan si Faith and Janine. Naabat karon. So kinsa man ang dasig nga mohatag sa ilahang special number karon. Angel, you wanna have your special number? You wanna sing? Kinsa man ang ganahang mohatag sa ilang special number? Sige. Let's give atong Tagalog masipang pakpak ang Ginoo sa kinabuhi nila ni Angel and Cherry for their special number. Dili. Inyoha ang higayon karon kay special number. Lo, lo. Lo. Check. Lo. Lo. Praise. Maing buntag sa tananon niya, among halaran ang atong buhi nga Dios o awit nga naguluhan goodness of God. So, mayo kayo ang Dios sa among kinabuhi, sa among awitan atong buhi nga Dios. Lo. Lo.
I've been held in your hand from the moment that I wake up until I lay my head. I will sing of the goodness of God. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. I love your voice. You have led me through the fire in darkness night. You are close like no other. I've known you as a father. I've known you as a friend. I will sing of the goodness of God. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Your goodness is running after, it's running after me. Your goodness is running after, it's running after me. With my life laid down, I surrender now. I give you everything. Your goodness is running after, it's running after me. It's running after me. Your goodness is running after, it's running after me. With my heart laid down, I surrender now. I give you everything. Your goodness is running after, it's running after me. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, all I will sing of the goodness of God. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, how I will sing of the goodness of God. Oh, I will sing of the goodness of God. Nang makita ng Amen. Salamat sa Ginoo sa iyong pagkamaayo. Okay, goodness of God. Atong pagpaka ng Dios no sa kinabuhi ilang Dong Angel og Daishari og atong ideklarar nga na sila'y umalabot nga baby girl. Tungod kay mao na ilahang kalipay unya maboy man o girl malipayon gyapon sila, no? Amo na atong ideklarar nga naa sila'y madawat o
ihatag sa Ginoo nga anak, no? So malabot. Ang pulong sa Dios mga kaigsunan nga ato karong pamalandungan naa sa buhat sa libro sa Buhat. Buhat kapitulo 14, versikulo 21 o niya versikulo 22. Ingon dinhi sa Buhat 14, 21, 22. Si Pablo ug si Bernabe nagwali sa mayong balita dito sa Derbe ug daghan ang ilahang nakabig ug nahimong mga tinun-an. Unya namalik sila sa Listra, unya sa Iconio ug dayon sa Antioquia sa Pisidia. Ilang gilig-on ang mga magtutuo ug gidasig nga magpadayon diha sa pagtuo. Miingon sila, kinahanglan moagi kita sa daghang mga kalisdanan aron makasulod sa gingharian sa Dios. Amahan namo nga Dios, mga makagagahom, sa pangalan ni Ginoong Hesus, niya kami amahan aron sa pagpamati na usab sa imong mga mensahe. Niya na usab kami amahan aron sa pagkat-on sa imong mga pagtulunan o pagdawat sa imong mga pahimangno o mga pagbadlong, paglig-on, pagdasig sa matag usa. Aniya kami o Dios tungod kay wala kami laing kadaugan, kalampusan, kaluwasan, kundili mao ang pagsunod sa imong mga pulong, pagbuhat sa imong mga mensahe, pagkinabuhi sa imong mga pamaagi. Amahan, pasubaya kami, kay nasayod kami, nga wala may mahimo kung wala ang imong mga tabang. Busa amahan, tabangi kami sa tanang higayon sa pagkinabuhi sa mga pulong nga amo karong pagdawaton amahan. Mangita og mangitag luna dapit ang mga mensahe diha sa mong tagsa-tagsa kakasing-kasing. I-bless Lord ang tanan nga maminaw, makadungog, bisan pa sa mga kaigsunan nga nagsunod sa FM station 101.3, bisan pa sa mga kaigsunan nga nakigduyog, pinaagi sa Facebook Live ang pulong mo kinabuhi ko. Naaman sila karon sa nagkalaing mga nasod. Amahan, muabot usab nga to kanila ang imong pag-amuma, ang imong pag-atiman, ang imong pagpanalangin, ang imong paglig-on sama usab sa amo ang madawat sa amo karong pagpamati sa imong mga mensahe. We declare blessing sa matag usa amahan in Jesus name. Amen. Amen. Ang mensahe mga kaigsunan nga gihatag sa Ginoo sa akong pagpamalandong alang kini sa matag usa kanako, kanimo ug kanatong tanan sa tanang na mga magtotoo. Naghisgot kini og ang mga maagian sa ato ang pagsulod sa gingharian sa Dios. Mga maagian. Ang pulong maagian, imo gyud nang mabati, imo nang ma-experience, imo nang masinatian ang pulong maagian. Ang mensahe sa Dios mga kaigsunan, naghisgot ni sa saad sa Dios. Ang saad sa Dios nga ikaw ug ako dadon sa iyang gingharian. Ug mao nay pinaka-final ug wala nay labaw pa nga saad sa Dios. Kanang dadon ka sa iyang gingharian. Ug ang gingharian sa Dios mga kaigsunan, dili ka nang giingon sa ubang magwawali nga naa sa Davao, naa sa yutang saad nga maong Mindanao. Ang gingharian sa Dios mga kaigsunan, dili makita sa tao. Isa na makita sa tao sa diha nga moabot na si Jesus Christ. Kay munaog ang bagong langit o bagong yuta gikan sa taas. Dili gikan sa yuta. Dili pareha sa ubang mga teaching nga ang kalibutan nga mao ang earth, mauray usbon o mauray himuong langit. Ang gipakita diha sa Biblia nga kining atong gitumban o gipuy-an mao ang planetang earth, mahanaw gyud ni siya. Mawagtang ni siya. Unya ang giingon sa katapusang libro sa Biblia, mutungha ang bagong langit o bagong yuta nga gitawag og bagong Jerusalem. Og didto talalinon ni Jesus. Og ingon diha si Apostol Pablo mga kaigsunan nga samtang paingon ta sa pagsulod sa gingharian sa Dios. Muagi tag mga kalisdanan. Ang tanam iyong kalisdanan. Ang pulong muagi, imo nang ma-feel, imo nang masinatian, imo nang
ma-experience sa ato ang pag-alagad sa Dios. Kalisdanan. Samtang na malandong ko niini mga kaigsunan, daghan ang gibutang sa Dios sa akong nauna o sa akong kasing-kasing, mahitungod aning pulong kalisdanan. Nga gusto nako nga ipangutana sa matag usa, unsa ang imong nasinatiang kalisdanan? Asa man ka dapit naglisod samtang paingon ka sa gingarian sa Dios? Ug unsay gikinahanglan mga igsoon aron makalabang ta, makalahutay ta, aron sa ingon sigurado gyutang makasulod sa gingarian sa Dios. Kay kung dili ta makalabang, dili ta makalahutay sa mga kalisdanan, diha ra ta masangit, diha ra ta maundang, diha ra ta muhunong, unsaon nato pagkasuod unya sa gingarian sa Dios. Sa iyang saad nga iya mang gibilin o giklaro diha sa balang kasulatan nga ang makasulod sa gingarian sa Dios katulamang ang mimpadayon. Mahinungdan ikaw ug ako gidasig nga mopadayon ka. Kay si Ginoong Hesus misulti o gisulat diha sa Mateo kapitulo 24:13 nga ang magpadayon mauray maluwas. O kini gihimuan og kanta nga naguluhan ang magpadayon. Ang magpadayon sa katapusan, siya ra gayod ang maluwas. Ang magpadayon sa katapusan, siya ra gayod ang gantihan. Ang tao nga magpadayon, hangtod nga mubalik si Jesus. Makasulod siya, siya ra gyud ang maluwas, unya siya ra pud ang gantihan. Og daghan ang mga gante nga gisgutan sa Biblia. Og ang gante mga kigsunan, ginaandam sa Dios sumala sa atong mga buhat. Mga igsuon ko sa Ginoo. So ibutang ni sa atong nauna kasing-kasing mga kaigsunan nga samtang padulong ta sa gingarian sa Dios, daghan tang maagian nga mga kalisdanan. Og ibutang sa Ginoo ang mga mensahe nga maghatag kanatog tubag, mahitungod kung unsa ang mga kalisdanan. Nagikinahanglan natong maagian, masinatian. Ang giingon ni Apostol Santiago, ingon diha, dagahan, nagkalinlain nga mga kalisdanan nga atong masinatian. Ingon siya, bulahan kamo nga makasinati sa tanang matang. Ang tada mo yung tanang matang. Tanang matang nga kalisdanan. Kabalo ba mo mga kigsunan? Usa sa mga kalisdanan, dili man ang unsay ato ang kanabitang unsay ato ang like example naanaran nga nasabdan. Kasagaran sa naanaran nga nasabdan sa word kalisdanan kanang naipagsulay. Naipagsulay mahitungod sa kawaladon. Naay mga pagsulay mahitungod sa trahedya. Mga pagsulay, mga kigsuna o kalisod, mahitungod sa balatian. O uban pa. Kabalo ba mo mga kigsunan samtang na malandong ko niini? Usa nga grabe nga challenge sa ato ang pag-alagad sa Dios nga naata sa gitawag word kalisdanan kanang pagbasag Biblia. Hello. Hello. Kabalo mo mga kigsunan, samtang naminaw ko niini mga mensahe, nagbasa ko niini mga kigsunan, ang giingnan ako asawa, human ko manglimpyo sa gawas, mag-quiet time ko. Samtang namalandong ko niini, Lord, unsay mga mensahe nga among gikinahanglan, gidala ko sa Ginoo sa Buhat kapitulo 14, 21-22. Sa maong mensahe si Pablo mga kigsunan o kauban ni Bernabe aning panahon na nagsangyaw sa mahitungod sa maayong balita. Og ang iyang isangyawan dili lang ang mga bag-o, kundi ang mga Kristohano na, ang mga magtotoo. Kay kanang mga lugar nga gisgutan diha mga kigsunan, nakadawat na sila sa mensahe sa Dios sama nimo, sama nako. Og ilang gidasig gilig-on ang mga magtotoo mga kigsunan sa usa ka mensahe nga nag-ingon, kinahanglan muagi kita sa daghang mga kalisdanan aron makasulod sa gingharian sa Dios. Unya, samtang nangayo kong mensahe ni Lord,
kung unsa ang gikinahanglan aron makalahutay ta, aron makalabang ta sa mga kalisdanan. Kabalo ba mo? Ang gihatag sa Ginoo nga gikinahanglan nato duha. Mga igsoon, sa panahon nga doon na kay kalisod, sa panahon nga mubati kag kaluya, sa panahon nga mubati kag kabugat diha sa pag-alagad o sa pagpadayon sa pag-alagad, mga kaigsunan, dunay duha nga akong nasabtan nga gihatag ni Lord. Una, kining pulong pagtuo. Kabalo ba mo? Kung unsa ang imong gituhan, maupoy imong bation sa imong kasing-kasing. Kung unsa ang imong gituhan, maunay imong bation karon. Hello. Kana bitaw mulakaw ka? Kisa may nakalakaw o ikaw ra unya perting gabi una. No, sa kasagaran siguro kita kasagaran nakasinati ta. Mulakaw gani ta mga kaigsuno, magtuo ta nga murag nay abat, maunay atong bation. Tama? Murag kag ang lisod himong sayon. Kay daghan kay kambation. Tungod kay naa kay pagtuo. Tama ba? Naunsa may gikidahanglan nga ikuyog sa pulong pagtuo aron ang imuhang pag-alagad mga kaigsunan magpadayon hangtod nga moabot si Jesus. Mga igsoon, ang pagtuo kinahanglan siya og kalam. Munang niingon diha sa si Apostol Santiago, ang pagtuo og kaalam. Naa kay pagtuo basi og nagkinahanglan tag kaalam, nagkinahanglan tag kahibalo, nagkinahanglan tag mga mensahe. Diha sa word kaalam mga kigsuna na diha ang mga mensahe, na diha ang insakto ug perfect mga pamaagi nga makahatag kanimo og kusog o kadasig sa pagpadayon sa pag-alagad sa Ginoo. Nya ingon dayon si Santiago, kung diha kaninyo may nakulangan sa kaalam, giablihan ang maong mensahe, ingon siya, papangayua siya sa Dios. Og ang Dios mohatag kaniyang kaalam. Pero dili na to kalimtan og ipadaplin ang gitudlo ni Jesus Christ sa panahon nga doon na kay pangayoon. Kung doon na kay pangayoon, dapat imong pangitaon. Hello? Kung doon na kay pangayoon, pangitaan. Amen? Kung nangayo kag trabaho, dapat mang-apply kag trabaho. Tama? Kung nangayo ka og blessing, dapat imuhang subayon, buhaton, aron moabot ang panalangin. Tama? Walay moabot sa imuhang pag-ampo kung wa kay buhaton. Kung doon na kay gibuhat, timan ang Biblia nagsulti, diha kagantihan. Diha kabalusan. Mao bitaw nang ikaw ug ako kinahanglan tang mosimba. Kay ang pagsimba, usa na kadakong buhat, dili lang ilhanan. Trabaho na sa tao nga dunay pagtuo sa Ginoo. Amen? Trabaho na siya kay nagtuo ta nga dunay gingharian nga giandam ang Dios. Mo hinungdan sa miaging Domingo, ikaw ug ako gidasig nga mopadayon sa pagsimba. Walay hunong sa pagsimba. Ug usa sa mga hisgutan kanang pagsimba mga kigsunan, daghanan tang makasinati nga kalisdanan diha. Kalisod sa pagbahig sa oras nga mao'y atong gikinahanglan sa ato ang Pinoyanan. Og ang gikinahanglan kaalam. Dapat dili gyud magbulag ang pagtuo og kining kaalam. Amen? Mao na nga diha sa ato ang pagpadayon sa paghulat o sa pagpadayon nga makasulod ta sa gingharian sa Dios, usas ako ang gitinguha mga kigsunan. Sa ako ang pagwali, sa akong paghago, sa akong pagsakripisyo nga gusto sa Ginoo nga ato ning ipadayon, nga atong makatunan, nga diin ta matakdan diha kana bitaw wa tay laing
tinguhaon panganduyon sa atong pag-alagad, maura gyud ang pagsulod sa gingharian sa Dios. Unya sa dihang mosulod ta sa gingharian sa Dios, mga kaigsuonan ko sa Ginoo, dili lang kay usa duha ang mga kalisdanan, kundi daghan. Unya dili na mga kaigsuonan maoy katapusan. Ang kalisdanan dili maoy katapusan, kundi mao kanay ang agianan aron makasulod kita sa gingharian sa Dios. Usa sa ako ang nakita nga kalisdanan nga kasagaran nga mao'y nakita sa makita nato sa mga tao kanang kalisod sa pagbasa og Biblia. Lipay ko sa kinabuhi ni Angel, bag-o pa siya. Eyon siya, sa una Katoliko siya. Samtang nangutana ko niya tong nag-istorya mi, wa gud siya pod kabasa pag Biblia sa iyang pagkakatoliko. Kay maumang yun ay kasagaran pong kinabuhi sa Katoliko. Allergic Biblia. Nga mauman unta ang pulong sa Dios. Tanang mga minsay, pagtulunan, mga sugo, mga pamaagi sa Dios na as Biblia. Aron ka iyang panalanginan, aron ka iyahang tabangan, aron ka iyang luwason, aron ka iyahang atimanon. Ang tanang pamaagi sa Dios na as Biblia. Pero siya, bless kayo siya. Nganong kinahanglan siyang mutikang sa pag-alagad, nga mao ang pagpautismo, is not aron mahimo siyang memoro. Dili aron mabalhin lang ang iyang relihiyon, kundi tungod kay naa diha sa Biblia. Amen? So, lipay ko mga kaigsunan, nga sa akong pagdasig, sa kinabuhi ni Richard, ang Dong Angel, ang singingnan, basag yung Biblia. Like siya, please, sultihi si Angel nga magtuon o mubasag sa Biblia. Kanya, nalipay ko nga nakadungog ko nga nagbasa na siya sa libro sa Mateo. Atong pakpakan ang Dios. Kabalo ba mo, sa kinabuhi sa mga magtotoo, gikan pa sa dihang mi kayab si Jesus Christ, kung imong tun-an ang Biblia sa tanang mga kinabuhi, mga kaigsunan, until now, ang pinakalisod, kana diyang pagbasa ng Biblia. Kabalo ba mo? Kung wala tay basa-basa kayong Biblia, kay duhara man gyud ka mensahe ang pwedeng musulod sa atong dalunggan. Espirituhanong mensahe, kalibutanong mensahe, langit nun nga mensahe, yutanon nga mensahe. Duhara gyud ka mensahe ang musulod sa ato ang dalunggan. Maayo, dili maayo. Dautan, matarong. Kabalo na gyud da mga kigsunan nga sa ato ang pagtuo, pag-alagad, nga dunay Hesus ang ato ang kinabuhi, mga igsuon, ikaw ug ako, nasayod ng yuta nga wala tay laing maghatag o kadaugan ang mensahe ra gyud sa Dios. Sa panahon nga mubasa tag Biblia, puro mga maayong mensahe o mga pagtulunan, mga pamaagi, paingon sa gingharian. Damurtang mubasag Biblia, damurta nga makadungog sa Dios. Damurtang muhatag og panahon sa pagbasag Biblia. Pero malagi na, ako kaniadto, kumbinsido ko. Mausad na siguro sa inyo ha, haskang lisura ang pagbasag Biblia. Hello? Pero nasayod ta, mga kaigsunan, nasayod ta, nga kung magbasa tag Biblia, muuswag ka. Amen? Kinsay mo agre, muuswag. Ang pulong muuswag, kana bitang mudako ang imong pailob. Mula pa diha, kanang word muuswag, it's not all about material. Timan ini siya. Kanang giingon ni Santiago,
Josue Kapitulo 1, 8 hangtod sa 9. Ingon diha, ang Dios nga to kang Josue. Sa dihang mitikang si Josue sa pagdumala sa libuan ka mga Israelita pasulod sa Kanaan. Ingon ang Dios kang Josue, Josue, ayaw kalimti ang basahon sa balaod. Unsa may basahon sa balaod? Biblia. Naas Biblia. Genesis to Revelation. Cover to cover. Ingon ang Dios, Josue, ayaw kalimti ang basahon sa balaod. Kinahanglan tun-an mo kini, adlaw o gabi, og pagkinabuhi sumala sa nahisulat niini. Unya ningon siya diha, og muuswag ka, og magmauswagon ka. Dili lang ang pagpuyo kahimtang ang muuswag, kundili ang imong relasyon ni Lord. Ang imuhang karakter, ang imong batasan, ang imuhang pagkamapailubon, ang imong pagkamatinud-anon, ang imong pagkamapaubsanon, muuswag, mulapad, muhabog. Sa panahon nga dunay pagsulay ang imuhang pag-alagad sa Dios, mahimo tong hinigiban aron ka makapadayon nga mudaig sa Dios. Aron ka makapadayon sa pagsimba sa Ginoo. Kay kabalo ko, kabalusad ka, nga kung makadungog ka og dili mahing istorya dali tang maluya. Pero sa diha nga diha ta muuswag mulapad ang atong pailob, muhabog ang ato ang pagpaubos, ang atong pagkamatinud-anon. The fruit of the Holy Spirit, mga kaigsunan, mulapad na sa ato ang kinabuhi, mga kaigsunan. Bisag makadungog pagkagdili mayong istorya, di ka masakitan. Nganuman, muuswag ang imuhang panabot. Amen? Ang imong understanding, ang imong pagpanabot, muuswag. Kung padayon ka, nga mutuon sa Biblia. Mao na niingon si Apostol Pablo og si Bernabe, gidasi giwali kanunay ang maayong balita. Walay laing unod sa maayong balita, mao ang mga minsay sa Dios. Ug ang tanang mga minsay sa Dios naa sa Biblia. Pero mao na usa sa mga grabing kalisod sa kinabuhi karon sa tao, ang time sa pagbasa sa Biblia. Bisan unsa, ako agree gyud ko ana, lisod kayo ang pagbasa sa Biblia. Kabalo pa mo? Damor kang mabasa sa Biblia, damor kang malig-on. Damor kang makabaton og kaalam. Kung doon na kay gipangayo ni Lord nga kaalam, trabahoa. Dili lang kay igo lang nimong isulti. Lord, I ask wisdom. Dili lang kutob ana, kundili trabahoa. Kung doon na kay pangayoon, pangitaa. Dapat dili lang pagtuo, mga kaigsunan, ang ato ang alimahan sa ato ang pag-alagad nga Kristiyanon. Dapat doon na ni siya'y kaalam. Kung doon na kay pagtuo, dapat doon na kay kaalam. Kay nganuman, inani ni siya, pasabton ta mo. Kung igo lang kang mutuo, wa kay kaalam, timan doon ay pagtuo, mga kaigsunan, nga magdala ni mog dili maayo nga pagbati. Kabalo ba mo? Ang pinakalisod o pinakakuyaw sa kinabuhi nga Kristohanon, feelings. Pagbati. Tama. Ang pinakakuyaw sa Kristohanon nga magdala niya kakuyaw sa iyang kinabuhi kanang pagbati. Kung ang imong pagbati dili align sa pulong ni Lord, mahimong delikado ang imuhang pagkakristohanon. Mubati na gani kag kalaay, mubati na gani kag kana bitawng kakapoy, kauga sa pag-alagad. Mubati na ka mga kaigsunon o pagduha-duha. Unya kanang tanan nga mga pagbati nga dili maayo nga makakuba sa atong pag-alagad sa Dios, mga kaigsunan, gikan na sa mga pulong dili gikas Biblia. Gikas kalibutan o kaha mga panghitabo. Mao na nga sa ato ang pag-alagad, mga kaigsunan, sabto nato, dawaton nato nga sa atong pagkakristohanon muagi gayod kitag mga kalisdanan. Ang tanan mayong kalisdanan. About kawaladon,
about sa bisan unsa nga like sa ato ang pagkakristohanon kana bitong like kahimtang moingon ko nga dili kayo siya bugat sa atong panahon nga Kristohanon. Like example, kanang naay kawaladon sa mayong panglawas, kawaladon mahitungod sa panginahanglan, dili na siya kayo bugat. Nganuman, naamantay pag tinabangay. Lahi sa una nga dili pa ta Kristohanon. Kabalo ba mo? Suginlan na mo. Sa dihang misulod ko sa pag-eskwela sa theology, aron na ako'y kanang gitawag kahibalo mahitungod sa pagdumalag simbahan na eskwela kog Bible School. Pero sa dihang ni eskwela kog Bible School, didto ko nakasinatig kanser. Nya sa panahon nga gikanser ko 2011, time pod nga grabe kalisod na among pamilya. Ang akong mama o papa manghagdaw dito sa Cavite ug humay. Wa sila'y ikatabang. Ang ako maigsoon grabe kalisod. Unya atong panahon na grabe pog katinggutong. Na ang kawaladon. Anang panahon na? Di ko kalimot mga kigsoon ng 2011, linog to sa Japan. Tsunami sa Japan. Nya atong panahon na among pamilya pertig yung pagkalisura. Unya nisod ko sa Bible School. To God be the glory. Wala gialaw sa Ginoo ang mga dili maayo nga panguna-una o pagbati. Sometimes kung doon ay mga kalisod, dali nga moabot sa una-una sa tao nga may nganong ako pa man. Sa dihang Kristohanon nganong nakasinati man ko. Pero kabalo ba mo? Sa diha nga grabe na nga mga panginahanglan. Paningahanglan sa check-up, paningahanglan sa tambal, paningahanglan sa doktor, unya kwarta ang iginahanglan gyud. Upat ko kaadlaw sa Perpetual Socorro, private nga hospital. Pero kabalo ba mo? Mo na giingon. Speaking about kana bitang sakit, kawaladon, tanan-tanan sa about physical needs, dili gyud na lisod natong mga Kristiyano. Why? Ngano man? Sa panahon nga mubati kag kalisod, God is really provider. Mo provide lagi ang Dios. Kinsa may wala makasinati kalisod. Mahitungod sa physical needs. Kitang tanan. Pero maingon ko, lahi ang sitwasyon kahimtang sa wa patas Ginoo sa diha og sa diha na natas Ginoo. Kay ngano man bisan kinsa pwede gamiton ni Lord para katagbuon. Kapakpakan na si Lord. Mao na nga kabalo ba mo? Lisod kay akong pamilya atong panahon na unya ako ang Christian church kanang ako ang simbahan sad nga diin ko nagsimbaha kano sa una, grabe pod kalisod. Pero kabalo ba mo? Ang gigamit ni Lord pagtagbo sa bayranan, sa doktor, sa tambal, sa hospital nga miakabot og 100 kapin thousand, 100 kapin thousand, kulang-kulang 2,000, 200,000 dili Christian, Katoliko. Usa sa mga leader sa Alay sa Diyos community diha sa Mabulo. Pero ingon siya, kung ma'am, ikaw mo'y gagasto sa tanan nga bayranan sa ospital. Maglisod kog bayad. Pero niingon siya, John ayaw huna-hunaa nga doon na kay utang nako. Ngano man, giingnan ko ni Lord, ang imong Dios nga imong gilagaran, siya'y mo bayad sa tanan. Kabalo ba mo? Gibayran tanan nga tambal, hospital.
diha sa Perpetual Socorro. After nga gibayra niya ang tanan, kabalo ba mo sa gisukli o gibalos ni Lord sa iyang pagatiman nako? Sa ilang pagatiman nako, ang iyang anak mao pinaka-bright. Gihatagan og pila to katuig nga dili sila mo'y mugasto, mubayad aron mahuman og doktor ang iyang anak. Hangtod na human ang iyang anak og doktor, wa na siya maggasto pa. Siya, John, sobrang-sobra ang gibalo sa Ginoo sa dihang gipaatiman ka namo. Muna mo ingon ko about physical needs. Dili kayo na may kalisdanan. Ngano man, naamantay pagtinapangay. Kabalo ba mo? Usa sa pinakabugat nga kalisod. Time. Reading the Bible. Pila kahigayon ka, nga ka mubasag Biblia. Kung mubasa gyud kag Biblia mga kaigsuonan, sultihan ta mo. Malig-on ang imong pagtuo. Malig-on ug malig-on ang imong pagtuo. Bisan kung duna kay mga pagsulay. Ibin sa akong kinabuhi. Sa sitwasyon pa lang nako mga kaigsuonan nga daghan kay kung pwedeng lakon. Pwede na akong adtuon, pwede na akong trabahoon. Kaya na akong adtuon pero dili na kaya sa akong lawas. Sometimes mag-uul ko ana. Pero sometimes may mo kanang mubati kog kaguol. Pero sa panahon nga mubasa kog Biblia, lipayon ko sa Ginoo. Muna nga timan kung unsa ang imong pagtuo, mao po na imong bation. Kung naa kay pagtuo, like example, nagtuo ka nga lisod nimo na, mao po na imong bation karon. Diha sa imong pagtuo, ayaw ibulag ang Biblia. Kay ang Biblia mo na imuhatag nimo kaalam. Like example, wife, husband. Both of them, ang matag-usa nila, sulayan. Sulayan, tama? Ang bana, sulayan sa asawa, asawa, sulayan sa bana. Naagyo na yung mga trials, pagsulay. Sa panahon nga doon na ipagsulay, muana dayon ka nga abati kag batasan, wa na kay paghigugman nako, that is faith. Tama? Unsa imong gikinahanglan? Wisdom. Kinahanglan na kay kaalam. Kinahanglan na kay kaalam gikan sa Dios. Sa panahon nga, like example, grabe ka simple, gisingkahan ka. Sa panahon nga gisingkahan ka, ang imong pagtuo mo ingon ka nga, bati na kay sa kinaiya, wa na say gugma nako, masakitan ka pagayo mag-uul ka, mag-selfie ka. Tama? Ngano man, kay ang imong pagtuo, mao na imong bation sa imong kasing-kasing. Pero kung naa kay kaalam, gikan sa Dios nga nas Biblia, sa panahon nga singkahan ka, unsa may tambag sa kaalam? Diba? Unsa man? Butang-butangan ka. Ang pinakasakit ra ba nga bubutang-butang dili laing tao? Imong pamilya. Tama? Kanang butang-butangan ka sa laing mga tao, chill ra kay ka. Kaya nga naman, dali man imong masabtan. Pero kanang mubutang-butang, ang imong kaugaling pamilya, husband or wife, or imuhang mga ginikanan, or imong igsuon, bubutang-butang nimo, grabe na sakit. Unya, kung diha ka, naa kay pagtuan na, sakitan ka. Unya, unsay gikinahanglan? Kaalam. Unsay giingon diya sa kaalam? Moabot ang panahon nga butang-butangan ka sa tangmatang sa dautan, matang sa sala. Unsay giingon? Sa wali ni Jesus sa Mateo kapitulo 5 sugod sa 11, 12. Paglipay ka mo. Unsay giingon diha? Ingon din mga kigsunan sa Mateo 5 kapitulo 11. Bulahan kamo, biayon, daog-daogon sa mga tao. O butang-butangan sa tanang matang sa kadautan tungod sa inyong pagsunod kanako. Ang tambag,
sa mensahe ni Jesus. Paglipay, pagmaya kamo, kay duol, kay dako ang ganti, nga gitagana alang kaninyo didto sa langit. Giingon usab nila niini pagpasipala ang mga propeta nga nahiuna kaninyo. Amen. Sa panahon nga duna kay bati nga bation, sa panahon nga naa kas mga pagsulay, duula si Lord. Kanang giingon ni Jesus Christ diha sa Mateo 11:28. Duol kamo nga gikapuya gibugatan kay papahulayon ko kamo. May advice mo ni. Kabalo ko nga gikan ni Lord. Sa panahon nga mabugatan ka, sa panahon nga mubati kag kaluya, sa panahon nga masakitan ka, ayaw duol ni bisan kinsa. Gawas ni Jesus. Amen? I-practice na siya. Duula si Jesus, awiti siya. Ikaw ang kusog kanako. Kabalo ba mo kung the more kang muawit ni Lord, seriously, kanang ikaw raog ang Dios, uban ang pulong ni Jesus Christ, das Biblia. Mugaan ang imong bation. Try, sulay. Kung sa panahon nga doon kay problema, mabana man ka, maasawa man ka, maginikanan man ka, anak man ka, igsuon man ka, diin na kasinati kag mga pagsulay. Sa panahon nga muagi na kaana, duula si Lord. Daiga siya. About pagganda, dili lang paghalad dire. Ang pag-awit o pagkanta nga kinising-kasing, nga makahatog makahupay sa unsa may mga kabugaton, nga atong bation sa ato ang pagsulod, pagsubay sa gingharian sa Dios. Mao gyud ang pagdaig, ang paghatag og panahon sa pagduol sa Ginoo. Ina imong tapad sa panahon nga doon kay problema, duula si Jesus. Paghimog awit, paghimog kanta. Ikaw ug ako, kabalo na gyud ta nga moagi tag mga pagsulay. Ngano man, agianan ang mga pagsulay sa dihang moadto ta sa gingharian sa Dios. Amen? Dili di ay talag kanang moingon ta nga kana bitaw moingon ta nga say tawag ana aksidente lang na ipagsulay. Kalisod. Kanang kalisod alang nato normal na siya. Amen? Dili na sa aksidente. Kay paingon man ta sa gingharian ni Lord. Paingon man ta sa gingharian nga walay katapusan nga mao ang gisaad ni Ginoos. Si Apostol Pablo ug si Bernabe nagdasig sa mga magtotoo didto sa usa ka dapit. Giingnan nila nga kinahanglan makaagi kitag mga pagsulay. Makaagi kitag daghang kalisdanan, no? Sa Buhat kapitulo 14 bersikulo 20 22, kinahanglan mo agi kita sa daghang mga kalisdanan aron makasulod sa gingharian sa Dios. So dili lang sa mga kahimtang makaagita sa masasakit, balatian, kawaladon o mga pinulungan nga lisod i-manage, lisod dawaton. Tanang mga kalisdanan, ingon si Santiago, mga igsonan, tanang klase nga mga kalisdanan, tanang klase nga mga pagsulay. Sometimes dili butang ang musulay nato. Sometimes dili mga igsoon kwarta o kawaladon o balatian ang musulay nato. Usahay ang musulay nato ang ato rang kaugalingon. Sulayan ta, lisod kaayo bisan kani ang pagkanta. Lisod kaayo bisan kani ang pagbasa ng Biblia. Pero mao ni akong challenge, mao ni akong dasig. Please labinas mga bana o asawa. Kung asawa ka, bana ka, ayaw tuguti nga di ka mobasag Biblia. Gawas lamang sa di ka kita sa Manichulios, pero kabalo siya nga maminaw sa gibasa nako sa Biblia. Munang nagtinguhag ko karong ugma 20 man siguro ugma 20 to 24
moabot ang usa ka gadget nga ako ang kinahanglan sa ako ang sa ako ang live kay nasunog usas mga pisa siguro sa akong sound card nasunog bati na kay siyang paminahon sa gitsit na kay siya di na siya maklaro muna nga wa sa ko mo live pero moabot to siguro ugma kay pizza 20 to 24 ang bana-bana estimated nga moabot ang maong gadget so balik ko live balik kung madunggan ninyo sa radio muna nga kung like Brother Julius dili kabasa kayo og Biblia kay di ka kita pero makadungog siya inana siya ka-bless ni Lord di man to siya kakita pero makadungog siya makasabot siya sama karon nga di ay aksidente ang kalisdanan natong mga Kristiyanon agianan di ay na siya inay mo tapad agianan no agianan nganong kinahanglan tang mo agi ingon si Apostol Santiago aron magmalahotayon ka aron makapaniguro ka nga makalahotayon ka ngano man mo ana man ka nga agamay raning pagsulaya kaysa akong nagian di ba unya mo ingon pag yun ang mensahe ni Lord nga nganong gipaagi ka para makatabang o maka-advise ka sa uban kay di makaka-advise kung di ka kasinati di ka katudlo sa uban ni makadasig sa uban makapalig-on sa uban kung wa ka makasinati sa mong klase nga mga pagsulay. Like sa tuwing igsoon, si Brother Antonio. Akong amigo kaayo nga maunay mo mutambag-tambag nako katong uyab pa mi ni Russell. Iya kong alagbayan, iya kong tambagan. Sa panahon nga nadisgrasya siya, dibanggaan og motor ang iyahang gisakyan nga motor, nagupok ang iyang tiil. Unya maotoy instrumento nga nahimo siyang kauban nato karon nga nagsimba ni Lord. Itong pagpakan ang Ginoo. Siguro kung wala to, dili na to siya makitaan nga naglingkod diha. Inoon na. Muna nga, kung naay mga kalisod, dili na siya ingon nga kana bitawng malas. Dili na siya usa na siya sa mga instrumento aron makabalik ta ni Lord. Usa na siya maka-instrumento aron makadamurtang makaila sa Ginoo. Even sa akong kinabuhi, kung wala pa ko makaagig kalisod, like prisuhan, cancer, uban pa, di ko katugkad nga gihigugma da ko ni Lord. Muna niingon si Pablo, bisag unsay mudangat ninyo, pasalamati ang Ginoo. Amen? Ayaw kaluya. Ayaw kaguol. Kung naakas kalisod, naakas waladon, hinumdumi, damor ni mong awitan si Lord. Damor ni mong daigon si Lord. Damor ni mong halaran si Lord. Bisan kung walang-wala ka. Muna'y giingon, labaw sa tanang butang. No? Tinuod na. Kung tinuod ang nahigugma sa Ginoo, sulayan ta. Kung tinuod bagyutang dunay gugma. Yeah. Kabalo ba mo? Speaking about kawaladon, makapila na ako na giwali. Nakaagi ko, bisan kanig piso. Yeah, speaking about sa mo ang relasyon ni Russell sa una, feeling kay kong kwartahan, pero ang pitaka way alaman. Ya, nag-eskwela na kong Bible School, mura og kuan nami kanang lock communication nami. Pila na to kabulan wala mi focus na ko sa Bible. Ya, ang missionary sa una nga nagatiman nako dadun ta kog Korea atong panahon na. Ya, murag ma-feel nako ang amo ang relasyon ni Russell sa una, murag nagkauga. Murag inana, pero focus lang gyud ko sa Biblia. Focus ko sa pagpangalagad. Inana na siya. Sometimes, naatay mga gikinahanglan nga butang, murag layo kay natong kabuton. Layo natong dawaton. Pero kabalo ka, kung focus ra gyud ka mo alagad niya, ang lisod nga kabuton, dali lang kaayong ang kunon. Inuna. Muna kung naa kay kalisod, naa kay kawaladon, naay problema o unsa ba nga imong gibati karon. Ayaw focus diha.
Ayaw padala diha. Muna niingon, diha sa Hebreo 12, tutok ta ni Jesus. Amen? Tutok ta. Dapat atong pagtuo na kasandig kanunay ni Jesus. Akong basahon ang Hebreo kapitulo 12, murag naa nas bersikulo 2. Ingon diha Hebreo bersikulo 12. Ingon diha, itutok ta ang atong mga mata ngadto kang Hesus nga maoy gisandigan sa atong pagtuo og tighingpit niini. Wala siya mosibog bisan sa iyahang pag-antos sa krus og wala niya igsapayan ang kaulaw sa pagpakamatay dito sa krus tungod sa kalipay nga madawat niya og naglingkod siya sa tuo sa trono sa Dios. Nindot kay ni siya nga mensahe. Wa siya mosibog. Wa siya mohunong. Muna inay mong tapat, ayaw sibog. Ayaw hunong. Padayon. Amen? Bisan siya gilangsang dito sa cross, wa siya mohunong. Muna kung makaagi ganitag mga pagsulay, mga kalisod, ingna, normal na siya ka Kristiyanta. Amen? Normal na siya. Pero ayaw paundayon ni kung naakayas kalisod sa pagbasag Biblia. Amen? Yes, ang pinakalisod. Samtang na malandong ko ang pagbasag Biblia. Dapat mulabang ka diha. Saon? Basaha ang Biblia. Ako na challenge sa mga bana, sa mga papa, sa mga mama. Please, sa usa ka semana, basaha ragod ang Biblia, bisag na akas uma. Tinuod na. Sa una nga nag-drive ko, magdaladala kog Biblia. Karon dili naman ka magdala-dalag Biblia di papel kay di cellphone na. Basa kag Biblia na sa cellphone. Maura nang mensahe walay na usab ana. Ang mensahe nga naas Biblia sa papel o ang mensahe nga nas Biblia sa cellphone maura gyud mensahe. Ay lang padisturbo sa social media. Ako mulantaw kog masalida, mulantaw man kog mga balita o naa sa cellphone. Pero gidasig na ko og galingon. Gideon basag Biblia. Kay muuswag ka. It's not about material. Dili lang sa mga material, kundi ang imong relasyon ni Lord. Ang imong pailob, ang imong paubos, ang imong pagkamatinud-anon, ang imong kadasig. Lig-unon kanunay. Inay mong tapad, basag Bible. Manindog ta, atong isa, atong makamot, nganto sa Ginoo, unya, ipiyong inyong mata, ihalad ni Lord ang tanan. Una, kasing-kasing. Paghimo og silent nga prayer, ingna nga Lord, nakita nimo nga lisod kaayo alang nako ang pagbasa. Lisod kaayo alang nako ang pagpamati sa imong mensahe sa laing adlaw. Pangayog tabang ni Lord. Kung inahan ka, amahan ka, babae ka, lalaki. Wa kay laing gikinahanglan timan Naamang mos gawa sa nasod. Bisan ang ato makigsunan nga nasa gawa sa nasod. Nasa nagalaing mga lugar. Timan ang mensahe nga atong gikinahanglan. Walay lain ang pagbasa sa iyang mga pulong. Amahan namo nga Dios sa makagagahom. Salamat sa imong mga mensahe. Salamat sa imong pag-atiman o pag-amuma kanamo. Salamat nga imo kaming gipukaw o gidasig gipahinumduman sa butang nga gikinahanglan namong unahon. Sa pamaagi nga gikinahanglan namong himuon aron kami muuswag diha sa pag-alagad kanimo. Salamat sa imong tabang, salamat sa imong pagpahinumdum. Og pahinumdumay kami sa tanang panahon, dili lang karong adlaw, kundi dili sa ubang pang mga adlaw. Na kinahanglan mo basa mi sa imong pulong. Mubasa mi, makigsulti mi nimo. Mubasa mi Biblia. Ang imong pulong mao'y among kinabuhi. Ang imong mga mensahe mo'y among kadaugan. Ang imong mga pamaagi mo'y among panalangin, Amahan. Magmalipayon, magmalinahon kami
mapailubon ug mahimo kaming maayong tao sa imong atubangan kung ikinabuhi lamang namo ang balaang kasulatan. Tabangi ang ako mga kaigsuonan nga niya karon nga mubasa gyud sila Biblia dili sa unsa o sa mga panahon nga dunay mga kahimtang kundi sa tanang panahon, sa tanang kahimtang. Salamat Ginoo sa mong pagdasig sa tanan ng mga kaigsuonan karon. Bisan pa sa mga kaigsuonan nga wala dinhi, dasiga usab sila amahan. Ug tabangi kami sa pagdasig usab ngadto kanila. Diha sa pagbasa ug pagpadayon sa pagbasa. Kay diha sa among pagtuo kanimo wala kami laing gikinahanglan. Aron maoy among ikuyog sa among pagtuo kun dili ang kaalam gikan kanimo. Ug ang kaalam mabatunan lamang namo diha sa pagbasa sa imong mga pulong. Busamahan, salamat Lord. Nga bisan kung makaagi kami mga kalisdanan kay dili man na normal. Dili na aksidente Ginoo. Normal na alang namo Ginoo nga mga Kristohanon nga makaagi gyud mga kalisdanan. Ang imong alagad nga si Apostol Pablo nagsulti diha sa sulat nga among nakatunan nga kinahanglan gyud mi nga makalabang makasinati og mga kalisdanan aron kami makasulod sa imong gingharian. Busamahan, salamat nga imo kaming gipasabot Ginoo sa tinud nga kahimtang nga Kristohanon. Dalaygon ka nga Dios nga nag-amuma ug nagpanalangin ka namo. Sa panayang kanunay among mga tiil, aga ka kanunay among mga kamot sa tanang adlaw, sa tanang panahon, kay wala mi mahimo kung wala ka. Salamat sa imong pagpanalangin. Salamat sa imuhang pagtabang pag-atiman ka namo. Ang mga pagdaig, pagpasalamat, himaya alang lamang kanimo mahan sa pangalan ni Hesus. Amen o amen. Ato pakpakan ng Dios mga kaigsuonan og ingna imong tapad hatagig panahon ang Biblia. Ang pagpaminaw o pagbasa niini. Dalaygon kayo itong buhi nga Dios no sa mga mensahe nga gihipatod sa iyang nga pinagi sa iyang alagad. O arita sa sunod gabahin ang paghatag sa mahigugmaong halad kay nag-ingon ang iyang pulong nga dad-a ang ikanapulo ngadto sa templo aron adunay pagkaon didto. Sulay ako og makita ninyo nga abrihan ko ang tambuanan sa langit og ibubuk ko ninyo sa madagayaon gayud ang mga panalangin. Malakias 3:6. Magmatinod ano sa paghatag sa ikanapulo mga halad buhatong takini buhatong takini hatag aron paghahatagan
Teresel para sa pag-ampo. Halad. Kaya tayo pataas sa tuong pamot at sa pag-ampo sa tithes and offering. Labing gamahanan ng mga Diyos, diinin sa iyo sa pagtuhon. Lord, nagpasalamat na sab kami nga kanimo Ginoo. Bisan pa sa mga pulong, Lord God, nga imong gipaabot sa matag usa ka namo Ginoo. Salamat sa pulong, Lord, nga kato nga pulong dili to mulabing kawang sa among tagsa-tagsa kag kinabuhi, Lord God. Katong pulong nga Ginoo, mutubo to sa among kasing-kasing amahan, mo ministeryo to amahan. O kato nga pulong Ginoo, amo to matipigan Ginoo, og among igasibilon, Lord God, sa mga katawhan amahan nga wala paggidiha sa imong tiilan Ginoo. Salamat Lord sa imong alagad, Lord, nga walay hunong, pagpahinumdom, pagdasig sa matag usa, sa pagpadayon sa pag-alagad nga kanimo Lord God hantod sa imong pagbalik Ginoo. Lord, bisan pa sa salipaanon nga bahin nga nasa matubangan, ikaw Dios Ginoo magapanalangin sa mga kamot nga nagtunol, nga bisan asa man nga ilang gikuhaan Lord God, sa source sa tanan Ginoo nga ilang gikuhaan Lord, padayon ni mo i-multiply Ginoo ang ilang mga source Ginoo, nga ang imo kanunay ang ablihan Lord God, ang tambuanan Lord God, nga maoy masinati Lord sa imong mga kaanakan Lord, pinaawas tinantan nga mga panalangin Ginoo, nga sila gid mismo ang makabenepisyo Ginoo sa ilang gikitaan Ginoo. Ingon kaamahan nga matinud-anon kami nga kanimo Lord, walay bisan anay nga makakutkot Lord sa among kinitaan Lord. Hinuon ang imong mga katawhan Ginoo, wal makabenepisyo sila gid mismo Lord, makapahimulos sa ilang kinitaan Lord, tungod kay nagtamod sila Ginoo sa imong pulong Ginoo, nga kung nahigugma kami nga kanimo Lord Jesus, aduna kami buhaton amahan, mao ang paghatag iya para sa imuha Ginoo. Salamat Ginoo nga imo kining gamiton amahan sa mga ministry, sa pagpalapad sa ministry o sa balay alampuanan Lord Jesus, sa mga gikinahanglan ni ini amahan balay alampuanan. Salamat Ginoo nga kini amahan nga ikaw o Dios mahimaya, mapasidunggan Lord God sa tagsa-tagsa na makakinabuhi. Kanimo lamang Lord sa pangalan ni Jesus. Amen. Arita sa mga announcements para next Sunday, July 26, atong schedule. So, ang presider ini Sunday kay si Sis Russell. Opening prayer, Sis Chari. Scripture reading, Sis Madeline. Anya, testimony kay si Sis Eden. Anya, special number, Buton or kanang Jerlyn family. Yeah, dugang mga announcement ako ihatag ni Pastor. So, humana ang dula. Karong koan, last Sunday niyon ko nga karon atong klase, pero kasagaran walay tulog tungod sa program kagabi. So, bati sad kaayo kung magklase ta unya ang uban gaduka-duka. Siguro next Sunday wala nay kuan program. Next Sunday na lang gyud ta. Okay ra ninyo? Next Sunday, no? Next Sunday. Dili nito kalimtan naa na ta sa Mateo 18. 19 na ta so next Sunday. Unya ako ang ipahibalo di ay nga kung makaadtumig mo albual, makapalit na ta atong TV Smart, Google TV, atong pagbakan ng Ginoo. Si Lord, may nakakita, may nasayod sa tao, sa iyang alagad, nga gigamit para makapalit na ta Google TV. Nindot na kaayo. So, makanta ta, nanay lyrics dire.
Sa arin nato ibutang ang Google TV. Pwede po diri, no? Nya nindot na kayo. Salamat sa Ginoo sa iyahang pag-atiman sa atong simbahan. Sa mga butang atong gikinahanglan, i-provide ni Lord. Dili na sayon tungod kay 1,000 na siya. Siguro na nasa sa kuan sobra na sa 10,000. Kay last 14 or 13,000. Una nga nya ginahanglan ta nag laptop uni ana poy provide si Ginoo ana. No to pagpakan na Ginoo kay i-connect ra man na. Pwede ra man i-bluetooth, no? Grabe kayo nga nag-atiman si Lord sa atong simbahan. Kanindota. Nya about sa panginahanglanon sa kuan kanang gadget nga akong gi-order. Ana. Muna yung gi-bayran na ni Lord tanan. Salamat sa Ginoo sa iyang pag-atiman. O niya, gitagaan ta kanunay kusog, ipalabang ta sa mga kalisdana. Pasalamat ang Ginoo, no? Sa kinabuhi dong Marvin, day Eden, kumpletong kayuhan ni day Jaya, no? Salamat kayo sa Ginoo. Nang pahibalo, next Sunday atong klase, o niya 24 doon na tayo i-bless nga couples sa dito sa Caminero nga beach resort, dili mo na beach resort sa usan na yung tawagan na? Resorts ra. View Park. View Park. Mga Katoliko sila nya gikag Mindanao, nya diri sila magpa-blessing. So 20 moari sila 21. Moari sila diri. Mo diretso sila diri kay ako silang tagaan og mga kanang mga pahimangno pod sa Biblia. Na salamat sa Ginoo sa kadaugan nya kung unsa may mga kinahanglan nimo ayaw kalimti nakita na ni Lord. Hatagi rag panahon pakigsulti siya. Basag Biblia, i-provide lang na. Kay walay butang nga gihikaw niya basta makaayo nimo. Ato ta sa pagpanindog atong pasalamatan ang Dios sa kadaugan kuyog sa ato ang mga kaigsunan nga naminaw sa ato ang FM station 101.3 o niya sa ato ang mga kaigsunan nga nakigduyog sa pagdaig pagpasalamat sa Ginoo pinaagi sa Facebook Live ang pulong mo kinabuhi ko sa pagkakaroon mo ring hinay atong signal kay ang ato ang receiver diri nagkinahanglan pa kanang do na pa koy gipalit murag pag adto na mo sa Moalbual makabalik na ta dire nya worship team natay seminar kanon sa to 26 next Sunday ba appeal pod ang klase tanan ang katong ning training sa disciple appeal mo tanan dire appeal na tanan sa seminar ato ipatas ato mga kamot atong pasalamatan ng Dios pasidonggan nato siya sa iyang pagpanalangin kanato. Dalaygon og labing balaan namo nga Dios. Salamat Ginoo sa kadaugan, mga panalangin, sa mga mensahe nga amo karong nasabtan nakatunan. Salamat Ginoo. Dalaygon ka nga Dios nga uban mga proteksyon sa matag usa niining semana nga imong gidugang kanamo gikan karon ug sa sunod na pud nga Domingo. Among angkunon ang panalangin, kadaugan, kaluwasan ug ang imong pag-amuma kanunay namong masinatian. Dalaygon ka Amahan hangtod sa kahangturan pinagi sa grasya sa mong Ginoong Hesus gugma sa Dios Amahan sa pagig-usa sa balang Espiritu gikan karon hangtod sa imong pagbalik Ginoong Hesus mag-uban og magbantay ka kanamo sa pangalan ni Hesus. Amen. Amen. Salamat ta sa tinapay. Lord, salamat Lord sa pagkaon, tinapay nga mo karong ambitan. We declare blessing, I declare healing sa matag mo ambit ni ini. Ug mahimo kini sustansya medisina sa matag usa. In Jesus name we pray. Amen. Okay, amen. Ina imong tapad, God bless you. O niya maguban kanimo ang Dios. Lamano sa kalipay. Ang buhay ng Kristiyano ay masayang tunay, masayang tunay, masayang tunay. Ang buhay ng Kristiyano ay masayang tunay,
masayang tunay. I got spirit in my hands that is keeping me alive. It's keeping me alive. It's keeping me alive. I got spirit in my hands that is keeping me alive. Jesus is keeping me alive. Ang buhay ng Kristiyano ay masayang tunay, masayang tunay, masayang tunay. Ang buhay ng Kristiyano ay masayang tunay, masayang tunay. I got spirit in my head that is keeping me alive. It's keeping me alive. It's keeping me alive. I got spirit in my head that is keeping me alive. Jesus is keeping me alive. Ang buhay ng Kristiyano ay masayang tunay, masayang tunay, masayang tunay. Ang buhay ng Kristiyano ay masayang tunay, masayang tunay. I've got spirit in my shoulder that is keeping me alive. It's keeping me alive. It's keeping me alive. I got spirit in my shoulder that is keeping me alive. Jesus is keeping me alive. Ang buhay ng Kristiyano ay masayang tunay, masayang tunay, masayang tunay. Ang buhay ng Kristiyano ay masayang tunay, masayang tunay. I got spirit in my head that is keeping me alive. It's keeping me alive. It's keeping me alive. I got spirit in my head that is keeping me alive. Jesus is keeping me alive. Ang buhay ng Kristiyano ay masayang tunay, masayang tunay, masayang tunay. Ang buhay ng Kristiyano ay masayang tunay, masayang tunay.